Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, naata sa ikakawhaag 5 nga Domingo sulod sa tuig. Nya padayon tang mamalandong sa atong paggamit sa mga grasyas Ginoo nga gihatag kanato. Kasaligan ba ta o dili kasaligan? Ang atong kalibutan karon napuno sa pagkapakaron ingnon, pagkahakog o pagkamasukanon. Muna iampo nato nga magmalinaw ang kalibutan, maminaw ang katawhan, labi nato mga leaders, maminaw sa sugo ug pulong sa Ginoo ug magpaubos nga mga alagad sa Dios. Atong iampo ang mga tao sa mga mapaubsanon, nga atong mga benefactors and donors, naming sunod sa lamdag sa Ginoo nga mutabang sa atong mga panginahanglan dinhi. Hatagan unta sila sa Ginoo sa bahandi ug sa grasya nga ilang gikinahanglan alang sa kaluwasan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Amahan, gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan, subay sa imong balaod sa gugma. Himoa nga mahigugma kami kanimo og sa usag-usa kanamo, aron mudangat kami nganha sa kinabuhing tunhay, kay alang niini imo kaming gibuhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Amos. Pamati niini kamong nagtamak sa mga timawa ug naninguha paglaglag sa mga kabos. Nag-ingon kamo sa inyong kaugalingon, dili kami makahulat sa pagkatapos sa balaan nga adlaw, aron makapamaligya kami og mga trigo. Kanus aman matapos ang adlaw ipapahulay, aron makabaligya kami sa among trigo. Mahalo nato ang presyo niini. Gamiton ta ang dili hustong taksanan ug usbon ang timbangan aron paglimbong sa pumapalit. Ibaligya tagmahal ang walay pulos nga trigo ug paliton ta ang kabos sa presyo sa usa ka pares nga sandalyas aron mahimo siyang ulipon. Ang Ginoo, ang Dios sa Israel nanumpa, dili ko gayud hikalimtan ang ilang daotang mga buhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daiga ang nga nagabayaw sa kabus. Daiga ang Ginoo nga nagabayaw sa kabus. Daiga kamong mga sulugoon sa Ginoo. Labaw sa tanang kanasuran, mao ang Ginoo. Labaw sa kalangitan, ang iyang himaya. Kinsay sama sa Ginoo, atong Dios. Nga gipalingkod sa trono sa kaitasan, ug nagaduaw sa langit ug sa yuta, nga anaa sa ubos. Daiga ang Ginoo nga nagabayaw sa kabus. Gibayaw niya ang ubos gikan sa abog, gikan sa kalapukan iyang gialsa
siya uban sa mga kadagkuan, uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Daiga ang Ginoo nga nagabayaw sa kabus. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Busa awhagon ko kamo una sa tanan nga kinahanglan himuon ang mga pag-ampo, mga pangaliyupo ug mga pagpasalamat ngadto sa Dios alang sa tanang tao, alang sa mga hari ug sa tanang nagmando, aron makabaton kitag mahusay ug malinawong kinabuhi, Dios nun og subay sa hustong pamatasan. Maayo kini og makapahimuot sa Dios nga atong manluluwas, nga buot nga maluwas ang tanang tao ug mahibalo sa kamatuoran. Kay may usa lamang ka Dios ug usa lamang ang naghiusa sa Dios ug sa mga tao, ang tao nga si Kristo Jesus, nga mitugyan sa iyang kaugalingon aron pagluwas sa tanang tao. Kini ang kamatuoran nga luwason sa Dios ang tanang mga tao sa gitagal nga panahon. Kini ang hinungdan nga gipadala ko nga apostol ug magtutudlo sa mga dili Hudeo aron pagsangyaw sa mensahe sa pagtuo ug kamatuoran ug wala ako magbakak. Buot ako nga magampo ang mga lalaki sa tanang dapit, magampo nga binayaw ang mga kamot, sa walay kasuko ni panaglalis. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, dihay usa ka dato nga may piniyalan o gisuginlan siya nga giusik-usikan lamang sa iyang piniyalan ang iyang salapi. Busa iyang gitawag ang piniyalan o giingnan, unsa man kining akong nadungog mahitungod kanimo, hatagi akog hingpit nga husay sa imong pagdumala sa akong katigayunan, kay sukad karon dili kana akong piniyalan. Busa nagkanayon sa iyang kaugalingon ang piniyalan, papahawaon naman ako sa akong agalon, unsa may buhaton ko. Dili ako makahimo sa pagpangalot og kanal, ug maulaw usab ako sa pagpakilimos. Kini ang akong buhaton, aron kun papahawaon na ako sa akong trabaho, may mga higala niya ako nga mopasaka kadako sa ilang balay. Busa iyang gitawag ang tanan nga utangan sa iyang agalon. Ang una, iyang gipangutana, pila bay utang nimo sa akong agalon?
usa ka gatos kataro nga lana mitubag ang tao. Ania ang imong bali, lingkod ug kalim-an lang ang isulat matod sa pinialan. Ug giingnan niya ang usa, ug ikaw pila may imong utang? 1,000 kabakid nga trigo mitubag ang tao. Ania ang imong bali, 8 ka gatos lang ang isulat, miingon ang pinialan. Ang agalon niining tikasan nga pinialan, midayeg kaniya tungod sa iyang inantigo nga buhat, kay ang mga tao niining kalibutana mas maantigo mo dumala sa ilang buluhaton kaysa mga tao nga iya sa kahayag. Og si Jesus mipadayon sa pag-ingon, busa sultihan ko kamo, pagbaton kamog mga higala pinaagi sa mga bahandi niining kalibutana, aron inig kahurot na niini dawaton kamo didto sa walay katapusang puloy-anan. Kinsa kadtong kasaligan sa gagmayng butang, kasaligan usab sa dagko, o kinsa kadtong limbungan sa gagmayng mga butang, limbungan usab sa dagko. Busakon kamo dili kasaligan sa inyong paggamit sa bahandi ning kalibutana, kinsay mopiyal kaninyo sa tinuod nga bahandi, o kon dili kamo kasaligan sa mga butang sa uban, kinsay muhatag kaninyo sa inyong kaugalingong mga butang. Walay tao nga mahimong ulipon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayod nga iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon, o unungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Nindot kayo atong Ebanghelyo, no? Kuhan kayo baka ng praktikal kayo. Ang sukdanan di ay sa Ginoo, mga igsuon, kung makasud batag langit or dili, usa sa mga main gid niyang sukdanan, kung ang atong paggamit sa mga butang aning kalibutana or mga bahandi dinhi, nakapadaghan ba sa atong higala or nakapadaghan ba sa atong kaaway? Labi na gid ning kwarta. Sa paggamit nimo sa kwarta nimo karon, unsa man, midaghan imong higala o midaghan imong kaaway? Gilingi ay imong tupad. Ina kumusta man karon? Daghan kag higala o nagdaghan imong kaaway? Hawa ra ba manglingi? Kanang wa mo lingi, gihimo na niyang kaaway iyang tupad. O daghan kay karon nagkinihaay sa barangay tungod anang utang, hasta mga managsuon nagkinihaay tungod anang mga utlanan siyuta, mga bahandi man na kana mga kabilin, no? Kinihaay kana sa mga ingon ana pa lang na ang uban karon naggubat na gyud tungod anang mga teritoryo. Hala, gubat na Russia ug Ukraine ay gagubat na ang ilang mga gipanggastuan ug mahal kaayo. Apil na ang mga human beings nga ilang gimahal, gipaeskwela, mga nindot na kay trabaho, dagko kay sweldo, kay mga sundalo, karon nangamatay na. Usa lang katira armas, igo patay ra yun. Muralag langgam nga naigo sa pusil. Luoy kayo nga naman tungod na sa kwarta. So mo nang ningon si Kristo, ayaw gyud ninyo higugmaa ang duha ka agalon. Kisa may duha ka agalon, duha ka masters, duha ka hari dinhis kalibutan. Ang giingon ni Kristo, ang Ginoo ug ang salapi.
Ay gyud higugma. Diri bitaw sa unang pagbasa, ang mga taong nahigugma sa salapi samtang nagsimba gasigig huna-huna unsaon pagpadaghan ilang kwarta. Lagot kay Ginoo. Ani man na dinhi manimba pero huna-huna asa sa kakuron mangwarta, asa ka sige huna-huna sa kwarta. Asa kisa kay paninglo na kog utang karon ana. Sige huna-huna sa kwarta. Nya magdali. Yay, to para ba ko'y buhatonon dito da? To para ba ko'y buhatonon? Kay di ko to mahuman na. Dili ko ka kwarta ani. Maganyana ba? Naana din Naobitan na nga inig ako ra ba taas ra ba ko humili? Naagi magsigig tan-aw sa rilo. Tan-aw. Makita ba mo dire? Inigana ninyo. Nya inyo pag yung iisa pag yun. Ana. Padong na mo sa impierno klaro ana. Napag-iuban nga abi kay di man jud ko mo honong nya sigihan akong tan-aw sa rilo, ilingi pag itong orasan tos loyo. Kusog kay taana, nabitang mubo kay tag pailob basta parte na Ginoo ang hisgutan. Pero hapit di ta mohunong basta partig kwarta ang hisgutan or mga butang sa kalibutan. Kinsay gabuhat sa kalibutan mga igsoon? Kusga. Kinsay gabuhat anang imong kilay? kanang imong buhok kinsay gabuhat ana? Oh, mao na. Nya tungod sa kwarta, tanawa unsay gibuhat? Gikis-kis ang kilay nga hinimos Ginoo tungod na sa kwarta. Ang mga way kwarta wa gyud mangiskis kilay oy. Nangahurot na lang ang kilay sa dugaw lagrag di gyud mangiskis. Way nagpa-colors buhok nga way kwarta kana ra gyud mga kwartahan siging ilis-ilis anang colors buhok. Unya giampingan pa na nimo matud para ba diri ni Kristo ang kasaligan sa gagmayng mga butang, kasaligan biasa sa dagko. Ang dili kasaligan sa gagmay, di sad kasaligan sa dagko, sama aning iyang piniyalan nga nanikas og maayo. Na karon ay daghang gipangtaktak sa atong gobyerno nining bag-ong administrasyon, gubot kay sila aning mga smugglers nga gisuportahan sa atong mga piniyalan sa gobyerno nga mga dagko kay sweldo. Smugglers pag yun ang gisuportahan. Gubot kay sila. Ang bot hain nila'y tinuod kay pulos man gidi musultis tinuod. Pulos man sila sakto. Pero ang nahitabo lang yun, nasmagol lang. Di ba? Ay karon pa di na. Oy, bago pa ko nakamatngon og buot na kanang gitawag og smuggling, corruption, pangawat anang panudlanan. No. Bisan gani din ni simbahan gagmay ra man gini atong makuha dinhi pero makawat pa gid usahay ang mga dunot nga 20. Kana bang di gyud kasaligan pero kus inyong balay nya asa man ni magsugod sa gagmayng butang kanang anha bitas balay nga ang bata manguha og tagpiso sa ilang mama labi nagnaitindahang gamay kakubiton din dito ginagmay na tanawag makalingkod na og posisyon sa gobyerno nga naay milyon-milyon, bilyon-bilyon, amukawat sa nang milyon-milyon, bilyon-bilyon, gasugod nas gamay. Kanang mangawat og answer panahon sa kanini ang eskwelahan, kanang pasiplat ni mo, ay la. Usa ra gud to ka answer ko, wrong pag yun imong nakopya. Naman na inana ka naman, ngupya ka sa imong tupad, ang resulta, ang imong answer mo isakto, ang iya mo wrong, niya magmahay-mahay ka, pero ang kamatuoran dito, nangupya ka, cheating ba? Unya, inigabot tas dako nga sitwasyon, sama ng imong asawa, mo cheating sa kas imong asawa, mo hikap sa kato ginagmay ito asilingan, hilig naman kag pangupya silingan, ato sa kasilingan, gitawag ya po nag-cheating. O kamo mga banang ni adinhi, wa mo mag-cheating sa inyong asawa. Kusga. Wa ginitingog may ratag mga matay mo, wa mo. Di naman kamo mutingog, di gusto mo wa na mo itingog. Hoy mga bana. Way tingog, bahala na mo diya. Kanina lang mga asawa, kay mao mo gini mga tingugan kayo. Oy mga asawa, wa mo mag-cheating sa inyong mga bana, sa gagmay o dagko nga mga butang. Di mo manguha og kwartas niyong bana.
Nga buang sa motro. Basig inyo sa kung una yun, ikaw pa din, wag ka mag-cheating sa Madrid. Wag ka mag-cheating sa parokya. Ana, Brad Loloy ay atong kuan finance og sila Sternara. Mo na sila mutanaw, ningon din sila, sige lang pader, di lang nina mo isulti. Okay na kayo. Mao na sa atong ikaduhang pagbasa, gihisgutan gid ni San Pablo nga kita di aing tanan sama ni Kristo sa paggamit niya sa iyang tanan nga gihuptan dinis kalibutan. Pobre man sadto siya. Ang una gid niyang gibuhat sentro gyud kaluwasan. Ang atong mga pag-ampo ug ang atong mga buhat isentro gyud sa kaluwasan sa tanan. Tanan yung tao atong luwason, dato, pobre, atong higalaon, atong higugmaon, atong luwason. Ana, dili kay magpili lang. Matod pas unang pagbasa, kamong sigig daog-daog sa mga kabos, nya siging alalay diris mga dato, mga balimbing kayo ba? Pareha karon sad sa atong politika, daghan kayo nga mutabok na sad ngadto sa partido sa administrasyon, mamiya na sad dito sa oposisyon. Yang mudaog na sad to, alam mamalik na sa tantanan dito. Ayaw ana, kaluwasan, kamatuoran maoy atong barugan. O unsaon paggamit ang kamatuoran, gagmayng kamatuoran, dagkong kamatuoran, ato na siyang higugmaon. Kinahanglan kasaligan ta. Maunay tinuod nga kaluwasan, pananglitan, ang imong silingan, way balay, unsa may imong buhaton, tabangan nimo siyang makatukod og balay. Ayaw pagsigig panindot sa imong balay, unya naa kay daghang nakit-an nga way balay. Igo na nga naa kay balay. Ang uban ana i-share na. Karon nakadungog ka nga sige tagbaligyag slot dinhi kay magtukod ta og kumbinto. Bag-ong kumbinto kay upamtay kumbinto yung tarong dinhi nga naa say mga opisina ginagmay og dako-dako nga social hall para na sa kaayuhan sa parokya. Kadungog ka ana, ayaw pagsigig pamalit ana mga bag-ong gadgets, mga imo ra yung kaugalingon ba, palit sa dog slot dinhi. Ingkaw niya pader nakahuman naman kog palit, sige ha og palit hangtod mahurot ang slot. Ana, kay di sad ka mahutdan, sigihan sa kaghatag sa Ginoo. Ambot og available bang ato karong perspective sa atong TV screen. Akong ipakita ninyo ang atong bag-ong giplanong kumbinto. Ano na skilid, dili na sluyo, gamay man to atong ipadak-an. Atong tanawon ko no be. O kana, mao na siya ang takilid og jutay pero gatubang na dito sa karsada. Wa na magatubang simbahan. Sige, sunod na sad. Kana, mo na gina ang sentro gatubang dito. Nana dito si San Vicente Ferrer nagatubang. Sige. Kana siya, mo na siya ang atong front view gatubang sa atong parking area. 3-story na siya nga building unya na ay roof deck babaw. Ang ikaduha ng kuan kanang naa sa tunga-tunga mao na siya kanang second floor mo na atong social hall. Nya ni sumpay na nining atong opisina. No? Nya ang babaw open. Sige pa. Mo na siya adto kas loyo magtanaw dire. Loyo padongan ha. Mo na siya mahitabo iyang naong. Kanang naang murag na ay labi-labi mo na sa third floor mo na ang atong mga guest rooms. Pwede sa danha magpuyo diha ang mga pari. Kung ligon pa migtuhod lamangan ha mi diha babaw. O huyang na. Ari na lang sa ubos kay sungkod pag yun. Na siya. Itong naong. Mo na siya ang iyang kuan, mga floor plans. Sa roof deck, kana siya sa third floor, na mga opisina diha, pastoral o finance council, mga guest rooms, niya sa second floor, mao ang atong kaning kuan, ana, social hall. Niya dayon sa diri sa ground floor mao nang atong kumbinto nga kanang dawatanan sa mga bisita, atong dining para sa dagko nga mga gatherings, daghan-daghan.
sama kami mga pari o mga gatherings mi sa vicariate ba, sa district, basig masod diha. Masod-sod. O di madaat to mi sa social hall. Nag-average na siya mga 274 square meters ang kanang iyang gidakon sa whole floor plans. So, mugasto siguro na o atong i-conservative yun, mga 30 to 40 million siguro or musobra pa. Depende o niya sa pagsakas mga materyales. O maunay atong gitagan-an sa atong kuan. Nya kung ikaw gusto ka nga masuod sa simbahan, dili simbahan nga ako ha, di simbahan nga kani. Ang simbahan nga mao si Kristo, mao ang lawas ni Kristo. Tampo, apil, pareha sa atong lawas ba? Kini atong lawas karon, tanawa, mutampo gining uban, mulakaw ang tiil, mulyaw-yaw ang baba, mulihok ang kabot, pero og di na ka mutampo, siya mahitabo nimo. Ana, paralyze. Gusto mo maparalyze? Gilingay mong tupad ina. Gusto ka nga maparalyze? Kana bang di na ka mutampo ba? Di na ka mo contribute? Kana bang imbis ang imo dining baba mo sapo sa imong laway, di naman mo lihok diri, siging agas ang laway diri. Gusto mo yun, ana? Kanang imong tiil, di naman kayo mo apil og tampo. Gusto ka kana mag-ana na maglakaw? Ana magsaguyod? Ayaw. Nya aron active ang tanang lawas, para nang masahi, gikas o nga restil, tanang mga lugar, aron mo contribute. Mao na sa ginagmay o sa dinagko, natong ika-contribute, atong ihatag niya. Ato lang yung gi-generalize, na atay mga slots, dopes. Matod pa ni Kristo, gamita ang inyong bahandi, aron maghan mo higala. Makighigala ta sa simbahan. Naadiha ang tanang katawhan, naadiha ang kaluwasan. As of yesterday, ang atong dopes nahalina na taog 5,370 slots atong pakpakan. Kung moabot ning mga 15,000 ang atong halin, musugod na ta sa atong project. Inyong paminaw, makasugod ka ta karong November, moabot na kanig 15,000 atong halin. Gakinahanglan na tag 15,000 katao nga mopalit og tag 1 slot gikan karon hangtod sa November. Labi na gyud mopalit og slot tag kada semana usa ka slot. Kitang tanan nga mga nahigugma sa simbahan ini ka November andam ng atong budget para sa tibuok project. Og nagkantidad pang atong slot ang kuwang 49,300 sayo pantingan din na ako og kuan total basta 5,370 minus na 55 pilam na 49,630 siguro inana. So mao nay atong kuwang mao na sigihan na natong palit ingka di ka na pangwarta pader. Mailhan man na og honest ta ang tanan nga gihatag makita na sa napurma. Og dinis atong parokya makita ninyo kwintas klaras nya makita sad ang resulta. Mao na dili na siya dishonest nga project, honest gid na siya. Bisan tuod og wa na jud kay mo check anang inyong gipanghug das kolekta, giampingan na nato pinaagi sa atong Parish Finance Council o sa atong mga Pastoral Council nga mga officers and members. Ato ning gibuhat aron ang Ginoo mosalig nato. Ato ning gibuhat aron ang Ginoo moingon kasaligan man mo ani, kasaligan sa daimos langit. Makapanindot man daimog parokya, ako sad mong ipasudlon sa labing nindot nga puloy-anan sa langit. Di man day mo mutampos parokya, di sa tamo pasudlon dito sa langit. Di man day mo kamao mo panindot sa simbahan, ang inyo ra man dayong balay inyong panindoton, ibilin tamos inyong balay nga bukog na ang inyong kalag adto sa dili nako balay. Ano? Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na, unsa man, mutampo ka dili.
Mutampo ka aning pagpanindot sa simbahan o dili? Sige na, manindog na ta katong mutampo. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, gitugyanan kita sa Dios sa daghang mga gasa, gagmay ug dagkong mga grasya dinhis kalibutan. Busa padayon tang magampo kaniya sa atong panginahanglan ug moingon kita, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa simbahang Katoliko diha sa iyang pag-alagad sa mga kabus nga ining kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang ni adtong mga nasod diin ang mga kabus nagpunay ug tuwaw alang sa pagkaon ug sa kaangayan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga tawo nga nahangawa sa salapi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa bug-os nga gugma alang sa Dios ug sa kaluoy alang sa mga nanginhanglan sa atong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang kang halangdong Teofilo kamumot nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang kanila nga namatay ug milatas ngadto sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Amahan, nangamuyo kami kanimo, dawata ang among mga pagampo nga gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawat unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug maya sa iyang ngalan, alang usab sa atong puslanan ug sa tibok-iyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami niining mga gasa aron pagpakita sa among pagtuo ug paghigugma. Himoa nga makapahimuot kini kanimo ug nga mahimo alang kanamo nga pasalamat ni Hesukristo imong anak nga maoy among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang tanan nga mga butang, madako siya o magamay, imong mga binuhat, ang mga kausaban sa takna ug panahon nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan o gitugyanan o gahom sa pagbuhat uban sa tananiyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magdaig sa imong himaya diha sa tanan nimong mga binuhat. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo nga gidaig ug gisangyaw sa langit ug sa yuta sa mga anghel ug arkanghel sa way hunong nga awit sa pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyan kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana
kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Ana usab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay kalawat kanimo, apan panahon lamang maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, gilig-on mo kami pinaagi ni ining Eukaristiya, padayuna ang pagtabang kanamo pinaagi sa imong gugma, himua nga mahubad namo ngadto sa buhat ang pagtuo ug ang paghigugma nga among gihuptan dinhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang pag-angkon og langitnong bahandi nga gitawag ni Kristo og tinuod nga bahandi didto sa langit. Nato lang buhaton dinhi sa kalibutan, gamiton gyud nato ang mga butang nga atong gihuptan alang sa simbahan o sa pagpadaghan sa atong kahigalaan. So salamat sa nakighigala nato og mialagad dinhi nato karon ining misaha didto sa gawas, ang atong pimag, ang atong mga frontliners nga naa sa pultahan, ang atong mga usherates dinhi sa sulod, ang atong love offering assistants, ang atong mga lectors, salmista, ang atong mga sacristans nga ni-serve karon, ang atong mga IT nga nag-manage sa atong para social media nga pag-recording, ang ato sang kaning naglimpyo sa simbahan, ang atong nag-decorate nining mga altars nato, ug ang atong choir, ang Holy Rosary Youth Choir. Kanilang tanan atong ihatag ang atong masipang pakpak. Salamat kayo. Salamat usab sa mihimo sa formal offerings, sa pagdala nga rin sa inyong mga gasa sa altar na akong gidawat, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Cesario Jr. o Mrs. Lo Gisa Arcelo and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Sa ako nang gikaingon, update sa atong slots, napatay mga 49,630 ka mga available slots sa atong DOPS, tag 1,000 per slot. Nya ato ning gitarget nga kung mahimo makasugod ta by November sa atong building. So ato ning paaboton og mga 15 to 20,000 ang halin aron makasugod na ta. Hangtod gyud humnon ta gini ang atong building. Bag-ong kumbento, 3-story with roof deck with average floor area nga 274 square meters. Inyo naman ang bana-bana pilay magasto ana. Unya mausad ni ang umaabot natong mga dagkong selebrasyon dinhi sa atong parokya niining mosunod nga mga bulan o niining sunod nga buwan lang, sunod nga mga bulan diay. Ang una, ang tibuok bulan sa Oktubre mao ang month of Holy Rosary. So mo nang ako mong gidasig tanan nga mga kapilya sakop sa atong parokya ug ang tanang pamilya nga sakop sa atong mga parishioners online o atong territorial parishioners nga mag-rosaryo kita kada adlaw as chapel, as kanini ang family. Unsa may atong main nga pagampo nga mahunong na unta ning kagubot sa kalibutan, mahusay unta ning gubat labi na gyud between Russia and Ukraine nga mobanos na ang kalinaw. Ato nang sakripisyohan ha. Natub manoon ninyo. Ikaduha sa October 9, 2022 mao ang unang anniversary sa rededication sa atong simbahan kaning atong parish church. So nasa tay simple nga celebration paghandom sa rededication niini. Ikatulo, ang fiesta sa atong segunda patron kaning Our Lady of the Most Holy Rosary pagasaulugo nato sa October 29 Sabado. Nya ang ubang detalye niini ato lang yang i-announce sa mga sunod buwan. So ato lang ning andam-andaman aron maka-participate kita. Nya sa makausap pa mga reminders
Ayaw mo kalimot sa inyong love offering para sa upkeep sa atong parking area. Gasigi patag-develop diha sa atong parking areas. Unya, salamat sa no kay wa na kaayo mo paka ang atong mga ludhanan. Behave na kayo mo karon. Gusto tingali mong malangit, no? So, padayon na. Kung mahimo, dili na gina mutingog, yana. Alalayan ginaskamot. Ang mutingog nga kuan, kanang ludhanan inigana nimo na miligro na kaana sa purgatorio. Imo pa ginang usbon og hapak, impierno na ka. Di tingali sa noon. Pero, ayaw lang patingog agad. Unya, palihog, sunda, murag behave naman sa noon mo tanan, pero ako lang mo remindan nga sunda lang gyud ang ato ditong pimag, asa mo paparkingon, ang ato mga asherits, asa mo palingkoron dinhi sa sulod, no? Kay mosunod mo ana, dali rasan mong mosunod, asa mo ibutang sa Ginoo. No? O na, buutan badaan. Nya kanana ang salamat sa nibehave dinhi sa atong mga sistema alang sa hapsay, husay o luwas nga pagsimba. Daghan kayong salamat sa inyong nagpadayong suporta. Manindog na tangtanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ana usa kaning Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw o panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.